Okay, maayong adlaw no sa tanan. Continuation ni siya sa ato ang discussion about overview sa different categories sa SEO. So karon ang atong i-discuss about content SEO. But before ana, mo recap ko. So welcome day sa channel sa Pinoy SEO. I am Pinoy SEO. I have more than 10 years of experience as a SEO freelancer, no? And anak ko yung mga clients sa all over the world, UK, Australia, um, and US. So kini nga channel uh, nag-share ko about akong mga natun-an, akong mga strategies nga na-learn aning SEO. So karon mag-discuss ta about content SEO. Overview lang ni siya, no? So naay types of content, nailain-lain nga klase nga content nga pwede nato i-SEO or i-applyan og SEO, no? So sa usa ka website, pwede na siya mag-contain og product pages, blog posts, news articles, list, guides, video infographics, and directories. So kani lahi-lahi ni sila nga mga content. So magsugod ta product pages, maghatag og mga examples by the way ani nila. So product page, nakita ko sa Shopee, very nice, optimized, SEO optimized nga product page. So kompleto iyahang name, actually kuan ni siya, official nga Nike store sa Shopee. So optimize ang ilahang title, description, ang ilang product description is a kuan pod long form content. So taas kaayo na ay mga guide sa sizes. So that's a good example of product page nga naka-SEO. Ano? So ang next is blog post. So mo ganahan jud kay ko aning nga website grit.ph. So mo ni usa ka example sa well optimized nga blog post, how to get a credit card in the Philippines. Um, Long form jud siya, no? Taas kaayo, very informative, kompleto pati mga keywords, and nagid sila table of contents. Paigo ta ng keywords dire. So taas kaayo, o na nimo work karon no 2,000 words or more ang mga blog post. So this is a good example sa blog post. News articles, so dirita sa ABS-CBN, muna, of course kailan naman yung tatanan sa ABS-CBN. Usa ni ka example ang kaning article, as a news article, no? So kana sulod gihapon ang mga keywords nga dapat nato gina-mention about ani nga topic, ana, no? So naka-optimize gihapon ni sila, pati ang ilang mga actually read more ni pero nani sila yung mga tags, ano. So ang next is list. So example sa list, balik ta sa grit.ph na sila 18 best installment loans. Ano, no? So again, long form content, na sila table of contents and lahi-lahi nga mga examples sa ilang article. Ano, no? Home credit, G credit, and information on saan pag-apply. Ano. Guides. So diri sulod ta diri sa example kaning guide nga blog or guide nga article, no, how to take a screenshot on any phone or laptop. Simple ra kay, no, pero the way sa pagka-optimize ang mismo ang question na kay nana sa title, na siya featured image, na ay introductory paragraph, then again long form gihapon ni kay na siya lahi nga device depende sa imong gamit. So long form content na pod lahi nga kuan, ano, no? Simple ra kayo ang question,
pero mutaas kayong article kay daghan siya devices nga example. So this is good SEO again. Video, so kaninyong ginatan-aw karon, gawas di sa YouTube channel sa Pinoy SEO. So basically sulod sa imuhang uh, YouTube channel napoy ginatawag nga YouTube SEO optimization, kay ang YouTube is also a search engine. So basically kani naka naay mga keywords, no, sulod ani nga mga sa video title, sa description, pati sa mga tagging nako, pati kaning mga shorts, naani sila yung mga lahi nga pag-optimize or keyword optimization. Ano, no? Next is infographics. Ano sa itong infographic? So, mo ni example sa usa ka infographic. Again, ang kanidang infographic dili kayo ni magamit, no, kung kanang akibalik gamit jud ni siya sa kanang mga long form jud nga mga content nga nga nindot nga naay visual siya or visually appealing na long form content. So like inani naa siya'y sa tawagan ni naa siya infographics about fonts na kani nga company. So nagpagawa sila ni, this is a very long or very big image actually ang infographic. So ilang gibuhat sa ilang kuan ay content, naay description, kay again dili man makasabot si Google about unsa jud ni siya kay image man ni ana, no. So mo to naay content dira, din ilang gitagsa-tagsa diri, again naay content diri, ilang gi-breakdown ang sulod sa ilahang infographic. Okay. And then lastly siya but not the least, directories. So nakakita ko nice nga example sa directory. So sa PhilHealth dagan sila offices, kaya sulod sa ilang content o sa ilang website kay mga directory sa ilang mga offices. Helpful ni siya katong mangita kag mga offices depende sa lugar, no. So naka categorize per region siya. Yan makita din ang mga uh, address and details sa lain-lain nga PhilHealth offices sa kana nga region. So mo nindot ni nga example pod and pagka-optimize pod. So kana lang siya mga lain-lain nga type of content, uh, tagsa-tagsaon na ko ni in the future unsaon sila pag-optimize gyud individually. So kana lang for this day. Again, kung may mga questions, pinoyseo2022@gmail.com, contact lang mo. So, see you sa next video. Thank you.